Maayong buntag kanatong tanan. Mga igsoon, una ako mangutana kaninyo. Kinsa man kaninyo dinhi ang adunay Biblia sa inyong balay? Palihog isa sa kamot. Murag gamay ra ang adunay Biblia sa ilang mga balay. Kung aduna man kamoy Biblia sa inyong balay, asa man ninyo gibutang? Sa altar o tuwa sa suok? Basin tuwa sa suok, nakabutang, no? Kung sa altar man, inyo ba kining gibasa? Ha? Nahinumdum ko sa usa ka joke, mga igsoon. Unsa daw ang kalainan sa Biblia sa Katoliko o sa mga laing relihiyon? Unsa man ang kalainan? Ingon nila, ang Biblia daw sa Katoliko na nimahong ok-ok. Ngano man, kay tuaraman kuno sa suok nakabutang. Ang Biblia pod kuno sa laing relihiyon, unsa man, nanimahong ilok, ngano man, kay sa sige nilag dala-dala para magsangyaw, isipit man kuno nila sa ilang ilok. Mao na nga nanimahong ilok, joke ra ni ha, pero murasad og tinuod. Mao na nga kanatong mga Katoliko, para di manimahong ok-ok ang atong Biblia, di lang nato ibutang sa suok, kundi adto sa altar o basahon gayod, no? Dili lang i-display. Amen? Mga igsoon, ngano nga naghisgot man ako og nangutana mahitungod kaninyo, mahitungod sa Biblia. Tungod kay this month of January is a Bible month. O karon nga Domingo, we celebrate of what we call Bible Sunday, o Sunday of the Word of God. O kining maong kasalugan, mga igsoon, nagpahinumdom kanato kung unsa ka mahinungdanon ang mga pulong sa Dios diha sa atong kinabuhi. Mao na nga usa sa mga pangutana, mga igsoon, ato bang gihatagan og importansya ang Biblia nga di natong mabasa ang mga pulong sa Dios diha sa atong kinabuhi? Ato ba kining gihatagan og importansya og pagtagad? Pero sad to say nga kasagaran kanato wala gayod maghatag og igong pagtagad sa mga pulong sa Dios diha sa Biblia, pinaagi sa pagbasa nato niini permi. Ingon pa naman sa usa ka author, mga igsoon, the Bible is the best book of all the books that one must read because it contains the Word of God. Ang Biblia daw mao ang pinakanindot ug maayo sa tanang mga libro. Kay dinhi mabasa nato ang mga pulong sa Dios. Pero kanatong mga Katoliko sa tinuoray, tagsara gayud kanato ang magbasa sa Biblia. Unlike the other religions nga pirmi gayud magbasa sa Biblia, no? Ngano kaha, mga igsoon? Ngano nga nagdaghan man kanato ang di ganahan mubasa sa Biblia? Ngano man? Tungod kay daghan kanato ang dili ganahan nga mabag-o ang atong kinabuhi. Nganong daghan kanato ang di ganahan mobasa Biblia? Tungod kay daghan kanato ang dili ganahan nga mabag-o ang atong kinabuhi. Kay ingon pa sa usa ka pahimangno, beware of the Word of God. It can change your life. Beware of the Word of God. It can change your life. Magbantay kamo sa mga pulong sa Dios,
kay mao kini makapabag-o sa inyong kinabuhi. Og tinuod mga igsoon, kung seryoso lang ta magbasa sa mga pulong sa Dios diha sa Biblia, mao gyud kini makapabag-o sa atong kinabuhi. Pero ang pangutana, mga igsoon, gusto ba nato magbag-o o mabag-o ang atong kinabuhi? Pero kay daghan man kanato ang dili gusto nga mabag-o ang atong kaugalingon, mao na nga di ta ganahan magbasa sa Biblia. Mga igsoon, sa unang pagbasa sa basahon ni Nehemias, gibasa ni Paring Idras ang basahon sa mga pulong sa Dios atubangan sa daghang mga tao. Ang mga tao seryoso gayong naminaw sa mga pulong sa Dios. Nanindog silang tanan ug nagdaig silang tanan sa Ginoo samtang nakataas ang mga kamot ug gisimba nila ang Ginoo. When the word of God was read to them, their hearts were touched and moved. Their hearts were touched and moved. Og tungod niini, ang uban kanila, ingon pa sa itong gibasa sa unang pagbasa, mihilak gayod mga igsoon, mitulo ang ilang mga luha. Tungod kay na-realize nila kung giunsa nila pagbaliwala ang mga pulong sa Dios diha sa ilang kinabuhi. O ngano nga natandog sila mga igsoon, ngano nga daghang nanghilak kanila samtang gibasa ang mga pulong sa Dios diha sa atubangan kanila. Tungod kay ingon pa sa sulat sa taga-Hebreos, ang mga pulong sa Dios buhi ug epektibo. Ang mga pulong sa Dios buhi ug epektibo. Ug sama kini sa usa ka mahait nga espada nga mulagbas gayud sa imong kalag ug sa tibok nimong kasing-kasing. Ug ngano nga epektibo ang mga pulong sa Dios? Because they are not just spoken words. The word itself is God. The word itself is God. Ang mga pulong maugayod ang Dios. Mao na nga epektibo ang pulong sa Dios, no? Mao nga kung seryosohon lang gayud nato pagbasa o pagpaminaw niini, mao gayud kini ang mag-set og maayong direksyon sa atong kinabuhi. Ingon pa sa atong salmo karon, ang imong pulong o Ginoo espiritu o kinabuhi. Ang imong pulong o Ginoo espiritu o kinabuhi. Nga ang pulong sa Ginoo espiritu gayud og maghatag kanato og kinabuhi. Mga igsoon, ingana kamahinungdanon ang mga pulong sa Dios nga angay natong hatagan og pagtagad. Sa ebanghelyo usab gipakita kanato ni Hesus kung unsa gayud ka importante ang mga pulong sa Dios nga diin siya mismo dito sa sinagoga unsa may gibuhat sa atong Ginoo. Sa matag adlaw igpapahulay moadto gayud si Hesus sa sinagoga aron sa pagbasa ug pagpaminaw sa mga pulong sa Dios. Sama sa gingon sa atong ebanghelyo karon, sa dihang miadto si Hesus sa sinagoga, iyang gibuklad ang basahon sa pulong sa Dios ug iya kining gibasa. Og paghuman iya og basa, iya kining gilukot ug giuli ngadto sa piniyalan. Mga igsoon, si Jesus atong Ginoo sa adlawng ipapahulay maadto gayud siya sa templo aron sa pagbasa o pagpaminaw sa mga pulong sa Dios. So kini nagpahimangno kanato unsa ka importante ang mga pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Mga igsoon,
naghatag kabagbili sa mga pulong sa Dios? Naghatag kabagbili mismo sa Dios nga mao ang pulong nga atong madungog pirmi nga gibasa diha sa Ebanghelyo sa Santos nga Misa ug mabasa usab nato diha sa Biblia. Naghatag kabag importante o importansya sa Dios diha sa iyang mga pulong. Mao kininindot nga pamalandungan nato sa atong kinabuhi, labi na kay ang mga pulong sa Dios mao gayud ang magset og maayong direksyon sa atong kaugalingon. Amen. Palakpakan nato ang Dios ng igsoon.